Kini normal ra ni nako mga pangutana kay kuan man siya kanang akong testingan kung kaybaw ba mo sa mga unsay meaning Bisaya ni siya. Mga Bisaya ba? Mangutana ko niyo kasabot ba mo kay naa mo diri puyo sa syudad kunuhay. English na? Mangutana ko kasabot ba mo ani mga terminology kay ako nabantayan kanang magistoryanay tadi mo kasabot sa akong isulti. So akong pangutana, pangutana ko sa kanang kaila kag unsa na butay ni kay butay. Kaila kag butay wa? Ha? Wala. James, kaila kag butay, James? Unsa nang butay? Kanang Anya na sulti. Ikaw, ikaw, Kit, unsa nang butay? Wala. Okay, mao. Ha? Wa ka mao? Ikaw, James, unsa nang butay? Kanang mura siya ribbon nga kanang diri sa liog. Bow tie ang gimene. Bakit wala ko gimin? Oh, giyan sa di. Bow tie. Bisaya man, dili mga Bisaya man. English, English man nga tayo mo gingon eh. Bow tie man. Mga dili. Unsa man nga? Unsa man Mo butay? sa to ko. Bow tie eh. Ha? Bow tie. Ikaw eh. Ah, ganang ko siya slubi. Oh, kanang kwas lubi, butay. Mo na butay. Sayop inyo. Kanang Flower sa lubi? Dili kanang butay kanang ana mo pilit ang Yung una, bunga ba? Bunga niya. Kanang ing lapit lang bunga pareha ning naa sa lawas ba. Mao pa ha. Mo na siya butay dili tong butay nga niktay. Mo ni butay. Oo, di. Oh, hagbong mo pato mo kay mama ra gibaw. Na. Ikaduha, unsa sabot anang sumbanan? Sa man sumbanan mi kay? So kadungog mo na pirmi ko basta mo na. Sumbanan. Sabot ka na wa? Tubag kay baw wa. Unsa man? Tumbanan. Sumbanan. Tumbanan? Sumbanan. Suon-suon man ka eh. Sumbanan. Unsa man? Wala. Ikaw, James. Sumbanan. Ikaw, James. Ah, Tricia. Ha? Wala. Ikaw, Kate. Ikaw, Melos. Unsa man na? Guide. Oh, guide Oo, lagi. mo na akong gitik. Ah. Sakto. Ano ang gano'n? Sayop gyapon mo, zero pa yung score. Eh, katulo. Kasabot na sa word ng alimpatakan. Kana ba yung alimpatakan? Kadaw mo word, di ba? Nakaingon alimpatakan, di ba? Bisaya man na. Ako lagi testing yung pagka Bisaya, yun. Bisaya ba mo? Aling patakan. Unsa nga alimpatakan, Kit? Kaburi ka. Pot. Unsa man na? Ambot. Ikaw, Tricia. Sa Hello, kay Balo. Ikaw, James. What's that? Ikaw, Mikay. Ikaw, Melos. Una-una. Oo. Itanom sa imong hunahuna, itanom sa imong alimpatakan, mao nilang ingon. Noon, dili. Oo. Kuya, good aling patakan. Mao na tulo sayop ng tulo. Imo siya kay Oo. taga bukid man siya. Dili mabukid. Bisaya man siya. Bisaya man na siya. Unsa man ikaupat magpatukar kasabot ka na magpatukar. Oo. Unsa man na? Kanang example, magpatukar kasi ng kuan, sound. Sounds. Ikaw, James. Patukar. Oh, unsa na magpatukar? Ay. Naman na sa Tagal ay Bisaya. Unsa man na magpatukar? Sa sabot ano? Daghan ko muna naan. Unsa lagi imo sa sabtan lagi? Kanang imo na sabtan yung meaning anang mapatukar. Magpa-sounds? Unsa man? Magpa-sounds. Ligara na. Nigara imo ha. Magpa-sounds. Imo. Magpa-sounds. Isunod lang ka eh. Ikaw, Elas. Oh. Kuan. Oh, nakang Oh, giting. sakto pasaw sa imo no magpasaw sa magpatukar. Na na nga say. Na si sounds. Kuan na yung random nga word sa Bisaya pero sunod magingrani gyud punta pero kadto mga parts sa aning kahoy ana. Karon kailan mo sa agyo. Batig na. Ikaw agyo sa agyo. Agyo. Batig na? Ha? Suwat? Suwat? Sige. Batig Sawa? na? O tingnan ikaw Kit. Ah, kanang Kit sa agyo sa meaning. Agyo. Sakit. Sakit. Agyo. Agaw man. Ah, agay man mo agay. Agyo ikaw. Sis. Agyo. Ha? Okay lang ikaw. Ayaw! Di agyo. Ay, ayaw ko ang meaning. Wala kay mao gid. Ikaw, Elas. Kuan sa kayo. Kanang Kanang Kahoy? Kanang mura og kanang dust sa kayo ba? Mao na siya na. Tugaw? Kanang Agyo. magsunog ka og dahon ba yung murag mahimo siyang abo ba nga ni itom-itom agyo daw gana niya. Itom-itom or puti. Nakadaghan na milit na diha oh. Ayan na, Sa gaso sa laom oh. Agyo. Oh. Mamo kay baw gamay ra yun ibaw ani. Bakya. Kailangan kang bakya. Mo ni kalima No nga po. answer in chorus eh. No Ikaw, answer no? in chorus. Bakya. Saan? Saan? Wala. Ikaw, James. Ma Saan na? kanang diri. Ha? Kanang chinila sa unang panahon. Chinelas. Ikaw, James. Chilas. Chilas nga Ikaw. katong gahi. Agahe ikaw, Kit. Kilas nga kahoy. Ikaw, Kit. Okay mo. Okay ba sa? Ikaw, Elas. O kanang kahoy nga tsinelas. Elas. Oh. Si kuan to si kuan mo kay baw. Hindi. Antipara. Boko. Unsa ang antipara? Uy, pamilya. Mikay. Unsa ang antipara, Mikay? Ah, trumpet, trumpet. Ah, Pangan. pangan antipara. Ikaw, James. Antipara. Okay ba? Oo, ikay mo na lang sumikag antipara. Okay ba? Sikit, sikit. Dahil sa sikit. Ikaw, Kit. Trumpet. Ikaw, Kit. Trumpet? Jayan? Trumpet daw. Trumpet. Ikaw. Eyeglass. Eyeglass. Ikaw, Elas. Kalimot ko. Eyeglass. Oh. Antipara ay kanang kuwala siya. Unsa Oh. to na? Ako ba kaya mo tawag na antsuhos? Mo sa mo tawag ko antsuhos, mo sabot Kasabot antsuhos. ko kan chukos. Oh. Pamingon. Dayon ikawalo agipo. Kailangan agipo wala. Abog. Ha? Abog. Abog. Abong? Ikaw, Jess. Wala. Wala. Ikaw, Kit. Agipo, so agipo. Kanang kuan, kanang dahon sa sigarilyo. Down sa sigarilyo. Kuan, Tabako alimpo. man na. Alipo. Alipo ya. Basig lahi nga words. Ikaw, Elas, sa agipo. Agi po kayo. Oh, kayo agipo kanang batan kahoy yung gigamit. Mm. Di ba na mo pilit na nagtayop ni musigang. Agipo tawag ana. Ningon man si Papa ningon na. Lahi Agyo. ka to, agyo. Lukay. Hukay. Kailangan kami kay lukay. Kaya siya, look kay watch. Hukay. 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 Ikaw, Kit, saan lukay? Nangita. Ha? Nangita. Kay Luk. Ikaw, James. Kanang kuan sa tawag na eh. Lubi. Was lubi sa Kanang sa dahon. Dahil sa lubi, ikaw, Oh, James. kato, kanang, inga na ba, butang ka na, lukay, butang. Ah, ikaw, Elas. Duhaw, okay mo ang duhaw? Kana yun, ang-ang. Susod ang ang-ang. Ang-ang. Ano ba na siya? Kanang, Naang-ang. Ano ba na siya? explain Naang-ang. ang, Naang-ang. Ano ba? Naamo? Mo na mong kausay sa imong kanang. Di, naang-ang word. Naang, di ba na mo, naang-ang. Naang-ang. Ang-ang. Ano sa ba? Kaya ikaw ka wala. Wala eh. Ikaw, Zed. Kuangan. Nakuangan. Ikaw, Zed. Zed. Naglisod. Naglisod. Ikaw. Hot. Ha? Wala? Wala. Ikaw, Elas. Oh, nakuangan lagi. As James ko siya kailangan ko siya mga amigo, mga Bisaya. Na ako ni So, English ako mga amiga, di ay. Di, kay karon gud English, mix mo gud ang mga istorya na karon panahon na. Labi nag-grow ka diri sa layo kay sa kanawit ang mga di ka wa ka kauban og mga idara na ba. Kay mag-matter din ang imong kuan, di ba? Palito, bila ka palito. Palit. Palit. Palit ka og kanang platito. Ha? Ikaw, Pagkaon. Pagkaon. Ikaw, Chris. Wala ko walo. Okay ba? Ikaw, Plato? ikaw may Palito. Palito. Ikaw. Plato. Kanang stick sa posporo. Matchstick. Stick sa posporo. Oh, matchstick ba? Ano? Palit. Palito tawag na niya. Platito. Kaya tagay ko palito sa posporo be. Wala siya. Kaya ako ibutang og butang og gapas, di ba? Sipol. Kaila kag sipol. Simple, easy. Ha? Simple. Sigma man na imo ay. Sipon. Sipol ang pasabot ako. Sipol? Oh, sipol. Sipol. Taghoy. Sipon? Taghoy. Taghoy. Tagalog mo na si taghoy nga. Sipol? Asa na? Sipol nga. Tagalog mo na di mo na Bisaya. Ikaw, Melos. Simple. Kutsilyo. Oh, kutsilyo. Sipol. Sipol, kutsilyo mo na. Sipol. Oh. Palwa. Oy. Ay, pala. Palwa. Kuan. Pala. Kuan man na. Vegetable. Ano sa imo? Ano sa ikit? Palwa. Oh. Kalimot ko. Ano sa? Adayon na yung misawag. Ano sa? Pagkaon na. Pagkaon? Limot ko. Ay, palwa. Palwa. Limot ko da. Ah? Sa vegetables to. Ikaw ano? Kahoy. Kahoy? Kanang gigapas ni Gigabas. Ha? Palwa. Kahoy. Gigabas? Palwa mo. Mga Ikaw. lukay. Ikaw. Ha? Kahoy man na. Mga lukay. Lain na lukay. Pero mukha ka mga Palwa man kanang kuan sa kahoy ano. Sa Kanang gigabas nga kahoy ba. Palwa. Ikaw, Meron. Kuan mas lubi kanang kuan sa lubi ba kanang lukay ni. Oh. Ang iyang ulo mo na palwa. Oh, mao na siya. Palwa. Kuan sa lubi kanang napit lang sa lukay mo na palwa. Oh, palwa na iyang ulo. Kanang murag horse niya ba? Kanang sakyan to kita mo sa lida. Kanang hait. Ah, sakyan sa mga bata. Palwa ilang sakyan. Yeah. Kagingking. Kalingking. Kailangan kagingking mikay. Unsa man na? Nagtakiang. Nagtakiang. Ikaw, James. Kagingking. Oh. Pungkol? Ha? Kagingking. Ano sabi? Kanang Karingking sakit yun. imong Kadungog ba sakit niyo? imong tiil. Ha? Ano sa'yo malak? Sakit imong tiil. Sakit tiil, gagingking. Ikaw, Tris. Kumingking ako. Ikaw, Eros. Kuan Basin. sa kawayan Oh. kanang Sanga sa kawayan. sanga sa kawayan. Oh, kagingking tao ka lang. Kawayan na, sakit. Sa man tao muna kayo, mo kay bawo sa nang Bisaya ah. Oh, 50 na ta, bulog, Bunog. bulog. Bunog. Kanang ni burot diri. Burot mo na imo, bulog ako pasabot. Bukol mo niya. Oh, ikaw daw, pamsa kay bawo ka daw. Bulog, ikaw Tres. Sasakyan na na. Ha? Sasakyan na na. Dili, bulog ka daw, kay bulog. Si bulog. Gamit na. Ha? Wala, ikaw Melos. Kuan sa baha. Pinakauna nga kuan sa baha. Kanang way ba? Bulog mo na siya. Oo. Kanin, bulog ka na. Tuyo sa way. Oh, Bulog. bulog. Dahili. Ikaw kit, saan dahili? Di na aplidohan, ano ba yung aplido dahili? Ha? Katugon. Katugon, dahili. Dahil basta nakadungog mo ko na. Yung mga kasabot, yung dahili, na dahili. Mo na masuguan Ay ko mo. na Na-slide! Na-slide! Awa ka lang. Imong kamatokot. Lain na, sige, Pando mo ibig sa'yo mo na. konsulti. Na-slide. Na slide. Napando man ta konsulti. Nya imo na pandol yan na slide. Imo ha? Dili. Sa girit. Sa girit. Imo. Kuan. Pool. Ha? Pool. Unsay pool? Swimming pool yung meaning. Swimming pool? English man na, Bisaya man ni. Isa man malas. Kuan na landslide. Oh, landslide na dahili. Slide, Oh. slide. Dili ka yung naay something nga na-carry ba, ni dahili siya. Ang yuta, ni dahili ang yuta. Ni dahili ko. Oh, dili ni. Dami na sa mga answer ano di ba sa mga test. Wala mo may mother tongue. Kita di ka. Dali na sa mother tongue. Bisaya gud na. Di, asa ka? Dami na sa 80. Unsa ka? Ay, ipi. Ay, Di, sunod. Sandayong. Sandayong. SP ba to? Ikaw, Kit, Sandayong. sandayong. Unsa man sandayong? Dayan dayan. Kanang payong? Payong. Sandayong payong. Sandal? Ha? Sandayong. Ikaw, Payong. payong? Payong. Suon. Ikaw, Ah, sa hunon ko na sandayong. Bag. bag. Bag kang pambukid. Ah, sa Ikaw hunon lang. ang sulti, ah, sa hunon. Asawa, ikaw, Ras. Kanang kuan sa tubig kanang kawayan siya dayon kanang diha mo aging tubig Oo. siya. Pambode. Mali, sandayong. Sandayong. Diha mo aging tubig sa bukid. Kana sa bukid, sa una, atos tubod, ilan ang buko kawayan, tungaon. Ya, kuhaan nila ka ng mga buko ba? Oh. Ya, human, ilan na isanggab dito, ilan na iana dito, di na ko sanggab, samot sa mukon. Ibutan na nila doon sa tubod, mulatay ang tubig nga na ito, paingon sa inyo. Mo down down siya. Di mo agas. Instead nga hose, walay hose, kato yung gamiton, kawayan. Oh. Wa puno mo down man. Dili ko siya mo down, mag-agas gyud siya Oh, mag-agas. maagas siya. Ah, non-stop nga agas. Di para sa hose ba, pwede nimo i-siradaan Oh. kan sa agas. Mo na uso sa bukid sa una, murag Naa Mo na sa taas bukid sa mo na old way of irrigation system. Anong irrigation ba? Kasunod, balbangaan. Oh, kadungog ko na gisulti na ni mama. Unsa nang balbangaan? Balbangaan. Balbas. Sakit Balbas. balbas mo. Ah. Ana. Bundok siya. Habugiro? Slide kayo. Slide, slide kay balbangaan. Bungod ba yung understanding ikaw? Oh. Ikaw, Tres, Balbangaan. Fruit. fruit, fruit iwa. Nya ikaw, Weles. Fruit kanang balbangaan. Kuan kanang half ripen siya. Ripen. Ripen og half. Oh. Kanang Nadaot? Dili pa siya nga nahinog pero di sa siya hilaw. Kan tunga tunga sa hinog hilaw na pa. Oh. Kung sasaging kamantay ka na nihana nag hilo. Oh. Mo na sa balbangaan. Balbangaan. Bisang unsa na basta In between. half. Oh, Oo, in kanang between. kanang bisan sa mga fruits sa nga na. Oh. Balintong. Ay, Ay, uy, imo. Unsa Ay. na? Unsa na? Kanang mana ba? Mutabling, Oo. mutambling. Tumbling man na mo, di mo na Ikaw, malintong. ikaw, Mana. ikaw, ah, malay mo, wala. Oh, Balintong. tumbling ana balintong. Oh, ikaw, yes. Mo na, way tukod. Ha? O Oh, balik gabo na. Unsa man ay Ang ba? tumbling tukod wala. Backflip. Ana, ano balintong? Oh. Natuwad, balintong. Handstand. Tumbling man na inyo, wrong man mo. Binugha. Sakto man ni. Uy, Bugha. binugha. Og kahoy. Nagbugha og kahoy. Binugha man. Binugha man. Oh, giibugha. Binugha ka nang binugha niya ba? Ikaw, Jens. Kana sunog na. Binugha. Kang nabugha na nga kahoy. Unsa man na bugha? Copy paste man ka. Ha? Di copy ka. Ikaw, Jack. Oh, binugha ka ng gikan sa Nasunog na. pagbugha sa kahoy. Binugha naman na. Binugha Ipanitan naman or nasunog. Ikaw, Kit. Ipanitan or nasunog. Oh, ikaw, Alas. Ah, kana nagkuha kag sundang niya imong gibugha. Mo Igba, si putol ang kahoy. Putol. Ipanitan. Putol. Kanang giputol na kahoy, pinutol na kahoy, binugha tawag Oh, ana. bitaw na akong Oh. gisulti. Ang tanong dito. Di mo Ah, ma- dana, dayon suon-suon man Be, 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 ikaw yung sige istorya. Ano os? Anong os? Sa lang ano os? Announce. Ha? Announce? Ano os? Ano os? Kakuha ka na, wala. Ikaw, Ulo ka ba, lo? James. One. One? Mm. Ikaw. Okay. Wait, Alas. An siya kanang tayo niya. Na siya dito mo itom siya dito na siya agi. Ang iyang smoke ba kay itom. Kana bitaw kabantay mo na namilit sa sahog, sa lubot sa inyong kuan? Oh, Sa inyong, sana? Kaliro? nga black. Ano os na siya? Black. Ano os? Ano os ka ng aso ba nga itom kay nipilit? Oh. Ano os tawag na siya? Aso ito. Punga. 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 Tumoy. Tumoy. Ikaw, Kate. Kanang napungan? Punga. Punga? Punga. Punga. Ano? Oh, ano sa Napungan? Pungal, imo. Punga. Naputol. Naputol. Suon naman kasama. Ikaw, Elos. Punga. Oh. Kapitis. Kanang murag di ka ginawa kay kanang murag Busog kay ka. busog eh ka. Oh, punga. Wala siya. Ano ito? Pulong. Pulo. Pulong. Gikuan. Ikuan. Naputol? Ikaw, naputol. Oh. Ikaw, tigbas. Suon-suon. Ikaw daw. Naputol na napuna. Punga tigbas. Saan? Suon-suon Sa pulong, lo? ka. Mo. Ikaw, Elos. Tigbas nimo ang iyang iyang kuan iyang Naputol. Oh, putol. Gikuan nimo. Oh, basta gitigbas Oh, na. naputol. So, gitrim niya, gitrim. Oh, mao Kanang na, iyang giputlag. Bubuduli, gini mo gipuok. Di niya, gilaim tong ipuk. Pulong gani. Kung ka gipuok, giputol gini mo, patay gini mo. Pero yung ka, Giputlan mong sanga. gipulongan, meaning imo lang gitriman siya. Oh. Da, sanga na, malay pulong. Tagiptip. Tagip. Ay, nako. Kabalo ko ka ng mga- Unsa man na? Okay. Mga- Mikay, Kuan. sa Trap. Ha? Trap. Trap? Trap daw. Ikaw dong. Tagiptip. Dungog mo ba na? Hugaw. Hugaw? Unsa man ang hugaw? Tagiptip. Kanang gagmay kayo. Gagmay kayo. Ah. Beta kita usaw tagiptip na siya. Ikaw, Kit. Kanang langa. Ano ba? Langaw? Ikaw na. Kanang tagiptip kanang hugaw nga Anay? nabilin sa mga bungbong. Tagiptip na siya. Tagiptip. Ikaw, Melas. Kanang hugaw nga nabilin sa lawas. Oh, ano tagiptip na Mo sa na lawas? akong gi-think. Ano nas lawas kasi kada terminology na tagiptip gi-adapt na siya nga. Uy, gitagiptip na yung bungbong pero normally sa tawag yun na kanang way ligo ba kanang buling yung katamnan magsibuyas imong tagogo eh. Puno na sa tagiptip. Ano ba? Katong way ligo so nagbantay ka mamilit makita mo na ibalis-balis siya sa ilok, sa liog. Tagiptip. Mao na siya tagiptip. Wala ha? Oh. 25 na last na eh. Kay 25 ra akong gikuan. Sakto po. Maot. Sa yung maot? Oh, kabalo ko. Ah, Kanang go, go, nasapot, nasapot, Ah, nasapot. Yan na. Nasapot. Sapot. Ikaw. Maot. Ha? Huot. Huot. Oh, batik na. Batinong. Ikaw, Milos. Oo, tingnan. Oh. So, mao na siya. So, daghan kayo mo wag yung masabti nga mga kuan sa. Maot. Dapat magpakita og Bisaya mo.